Nag-iisa, nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Karon, tungod ka nakakita ug nakadungog ka niini nga mensahe, kinahanglang pasudlon nimo si Yeshua diha sa imong kaugalingon. Kay siya lang ang makatagbo sa tanan nimong panginahanglan, sa kalisod man, sa balatian, sa nagkalain-laing problema, ug kaluwasan sa imong kalag sa umaabot nga hukom. Mao kini ang giingon sa Pinadayag 3:20. Tan-awa, nagtindog ako sa pultahan ug